Aron lipadja in taong Mother Earth ug sa mga binaji diya. Sawa na sa manghod guys. Sa lipay kadto sila kay napoy ilaha na bahinan. Salamat kadto ma'am sa imong gipada nga mga kuan sa nina. Jag kaning naay uban ni is mao pa nay ihatod dito ilas nanay. Makakita mo na nga video guys. Nagdinad-anay na sila mga grasya. Salamat ka Ma'am Norin. Salamat ma'am. Salamat ma'am Norin. Salamat ka ma'am. Buntag natang tanan guys, magluto kong sedan. Spam para sa pamahaw sa mga kabataang Pinoy. Kaya guys. Luto sa kong sedan para sa pamahaw. Apil na paniud to din sa mga estudyante. Ano lang sa aron spam. Nanalingsing nagmang buwak guys ya. Ano na to Ma'am Marilyn? Himdo mo sa lingsing. Hala. Wala agad to sa ma'am dari. Kamam ra baning buwak. Mo nagkatong na itang i-transfer ka niro. Kadto tulad to. La, dia na ma'am dia. Kalaag na sa kadari ma'am. Laagad sa kadari kay mo to imong gisaad, ha. Og manalingsing na. Unsa ka nanalingsing naman na. Unsa ka to pang usa nga kani. Ang kanipod siya guys kani isang punuan dani nanalingsing naman pod. Jadi apod. Tulo to pa no. Na pag isa na ka nagsalingsing dia guys. Sarip dan naman sa rubber plant. Ala, di ana. Papoy di siya ni putlon dari pa di ah. Putlon na siya na mo dari guys. Kaya erong manalingsing na podirhi. Ano mo daghan na siya. Ala. Yan na. Lingsing na. Kani guys, mo ni ang salingsing datong usa katong last rubber plant na. Amo nagsalingsing mo ni katong among giputol. So diyan na buhi na kazon, dyan na pay salingsing dato sa isang pinutlan. Aga to pang usa guys katong color do ah. Katong color siya na insay color na ipakapuwa kana mo dyan salingsing kana na. Mo ni dyan pinutlan. Kana, wala na siya salingsing. Mudaghan na siya pukon. Then guys, among mga sidling, taong, sili o kamatis, hapit na namo sila i-transfer. So karong Merkulis pohon, amo na silang ipang tanam di ay. Ipananam na namo sila inig ka Merkulis kay bitay man. Lagka naman siya guys, liga na siguro ni punuan. Muna ka mangkuan, pinalit nga sidling nga taong. Guys, magandang buntag. Haw ta. Sa ni mo kami. Og spam. Ganahan sila dali guys, itlog o kaning spam. Lami kadyo. Mahaw ta ninyo. Luto naghangil ate. Guys. Anong minas na tay? Ginamit pa tiya. Layas mo. Ang binuangan sila tanay nga. Sa ikot. Ano kang iuli? Binuangan ni Gabriel sila tanay si tatay nga. Iuli na kong Gabriel. Bailo na kita ita. Iuli na ko nung Gabriel guys. Kaya nabitbit namang kumpang ka na. Iuli na kong Gabriel. Ang binuangan si ilas nanay si tatay. Sa kaya reaksyon nila. May ilas nanay. Sa kaya reaksyon nila nanay. Seryoso po ka pa. Seryoso po ka. Ha? Seryoso po ka. Ang binuangan sila sa tatay. Bukat naman yung bago. Uy, paitan ni uli na guys. So, hindi nagubo. Nagubo. Yan, naghanag gamit guys. Iuli na kung pang Gabriel ko no. Ay. Tari, iuli ko ini. Iuli. Iyo. Nagbaylo na ko no mi. Yan na. Kaya ti ko ni. Biyo. Kamaskin kin na ti ko ni. Skwila na. Talinga rili. Na. Nay, kamaskin kin lagi uban ng koroy. Bag ni ko niya. Ha? Bag ni ko niya iuli. Kuwi niya na iuli dali. Bayi. Sini. Iuli na ko nay. Iuli na ko no kung Gabriel ni. Nagang bag. Ah, lagi sa nina.
Day, anin ako po dyan, kay hatid ako pa pag-Abril. Malipay ko na talya na gani ko ah. Wala, uli na gab. Ano ba ning nasa na saging? Nanay, halagi ni sanina. Nanay, daghanan sanina, tanawa. Abril. Ano ba rin gini? Halagi ni sanina, anin ako nukudan ni. Hatid ni Gabriel. Gambrihan. Kaya na ba ni? Sanina lagi. Iba na yung virus man. Na, lagi sanina, napiyan sanilas. Kau nanay, Abrihi, imo masinto sanilas kini masigo. Abrihi, tanawa na pa sanina. Tina, dyan ang anin ako. Bisa mo sa ina. Gihatid na lagi kong Gabriel. Bisa mo yung sandal. Imo. Oh, marang ba na ni mo, nay? Ano sa ilas? Ipadaman sa inang Ma'am Nurin, nandiyan man masigo na, imo na na. Wala pa sa kabuo. Ma'am Loren. Ma'am Nurin. Nurin. Bawal, masigo pa si mong tiin. Si Butod. Sakto kaso? Likod. Buatod. Sigo ka yung nanay. Talikod day. Sama nito. Talikod. Ay, sakto ka, Jo. Pasiguan sa imong tiil, nay. Salamat ka po. Isa mo naman sa ina. Panguli mo na na. Mga pinadama ng Ma'am Koan, Nurin, tanawa. Tanawa na, kamuray panguling. Panguling na halas nanay. Dahil sakto dyan na mo, day. Nalagi mga sanina, tupad gabi eh. Dahil panguan. Kana ka mga whole dress kang aliana, tanawa ko no. Huli nga. Director no dia. Tanawa te. Ako ando. Asar ba tong tirno ha? Ada lah, tanawa ay. Isi! Di, makutig ko ana na, ikaw. Mo ah, kana. Si aliana, taga ina re. Yan ah. Kana whole dress. Kana, terno? Kana maarang ni ja? Sakot day. Kana te. Maarang siguro ni mo te. Pero blisiran ni mo. Blisiran ka na bang yanaan ba? Dahil mahol dress? Maarang ni mo ay? Mahol dress? Kana ikuan la, isukod da. Kana. Gabi datong pag sila, dapat ilang na pili nga kuan. Dapat day kuan tanaw ti masigo bareng aliana. Full dress masuk na. Ikuan ko nun ni jati. Day, isukod day. Full dress. Di sakto na nimo. Sakto sa nimo day. Kananay. Nanay, blouse. Kuan? Cha, grabe nga agasanan jud nay. Sakto jud aliana. Talikod. Dah. Sakto ka Juliana lah. Pwede na pang simbat eh. Tino. Sukod. Gamag si Ilia kay gamay pa man. Na. Sakto na ni mo nay. Sakto na ni mo na. Sakto na ni mo nay. Bita sa atong tarungan. Kana sapawan man. Sapawan man siya. Di ija dari ting buksa. Ada rai ija dari. Kana ija. Ikaw rai hatagat pa. Halala sa tay. Magminjos pa pag April. Basta din ako ko. Na, magminjos na sa day kaysa kong gihatid. Giuli na ko ninja. Imo na. Makaon, biskuit. Terno na. Terno. Ano sa'yo kasakto ni mo? Ang ngayon asan yun? Salamat sa nanghatag. Lindo. Malipay, tanda mo kasuta kay. Malipay palitin. Oh, Jud. Mati mo na po din parisag. Lindot no. Salamat ka so, ma'am. Salamat, ma'am. Agi mo, ay harap, agi mo na pila. Ipanukod. Sukot sa ina, kag di na marang yatag na yan. Sigsiha lagi ni mo yan. Dati, ito ba? Munsa makas naghatag? Munsa maka? Sina, munsa ka sa hatag? Salamat. Thank you. Sir, grabe sigsiha ka mong daga, uy. Naputi kag samot day. Hanggang dyan. Hain. Wa man mo tanaw si Jess kamera kay namas mga sukulit kag tanaw. Awas makaon. Tukulit lang. Bawal mong tukulit. Kagagamay, di naman palapit. Grabe ga. Dari yan. Yan, tabang yan. Anak. Grabe sa share di mo ay Romeo. Day. Bagay niyo dai.
Salamat sa naghatag sa mga grasya daghan. Oh, di si Gabriel uli na gab. Baylo mo ko nila nay. Ha? Love you. Anin ako na ni, ganahan magkaka. Baylo ko no Miss Gabriel, labuim lang ako na may jang ihatod. Hindi ba? Binuangan. Tawa man ka. Binuan ang mga abot, mga pag-abot. Tingay vlog ba mo. Binuangan na mas. Mamuot ang ang pagprank ta mamuot na matadaan. Di man godatan. Lagi. Lahira just ka ng kuan ba? Tinunod. Pulain pagkazuwi. Kan nagkakuan mo na kuanti ka nang naisip. Salamat ka rin. Tara me. Salamat salamat. Nabago ka mang huna-huna, muli na laman. Uli na laman mi. Salamat sa grasya. Sunod na pod. Nay, tura ko. Te. Ay. Kalimutan ka na ba? Ngadyo ko gamay. Nami. Bina guys, naguban na naman pod mi. Okay. Kumama ko din sa ibilin. Dahil na Miss Bay, guys. Sa... Hala. Yan na pa pag-abrin. Uy. Hala. Mabitay. Tiin. Kasi dali. Buian mo. Na, di namang gawas pa. Di man lang gawas. Guys. Mabagong buian. Dari sa aming budik-dik. Kay muan na mo si Jag atop ag isang area. Butangan na mag-jag pandong dari ba. Budik. Di pa. Di delikado. Diyan yung tumban dyan yung avocado. Di mo tumban dyan yung avocado na ah. Patay na raba. Naraba sa budik-dik sa deaw. Ha? Sure di ha. Nabalik na raba na. Nga na raba dyan pa doon. Putlo na laman ng na. Nababagan. Na may wire pa. Lala. Okay, nga naman ka. Budik. Budik. Kami dari kuan guys, isang pandong ni budik-dik. Karipod pa apil rin dia. Isang pandong. Guys. Pandong ni budik-budik. Kari. Apil na mas isang pandong. Kami. What? Mangkuhaan rin ko ang yes kari dia. Floor mat kay mo amang i butang datos pandong ni kanang kuan budik. Wala ba ni sa Trapal to? ha? Lamig trapal no, palit na tag trapal. Ay guys, dahil nga bilin. Piso, napod, dos. ang lek sa una. Pod. Awa na. Mga lek sa mga bata. Ang pandong. Ay, babagan pa dahil butong. Dari nga katatas kapajas? Okay. Ito na, libre. Ayan, ala. Dito mo. Dito dapit. Mo'y kuanan. Di kay, mahimo na ba kang mother? Puhon. Harap ka. Kaya sa buzag no. Ginagmay ra isang kaundan ni sud sa tulo ka adlaw. Nanggaman sa dari atop karon di maintan, luoy maintan, delikado. Hanghang unsa. Ngani atop pag isang hideout ni budik-dik. Kamao ng taon sa manudsod. Kamao na manudsod din taon. Ato silong na to landong. Nato gisiguro kan guys ka upalis mo kuan. Silib ag init. Mana okay na pa. Bujikik. Naraka dia ah. Sandarangan mo kuan bihekut. Budik. Mana imong bay? Dari jang bay guys dia. Mana jadana udara sa ganahan mo lubog. Balhin naman jadana to unza. Bye-bye. Naglihi na ka. Grabe pila pa gani ka adlaw.
Ana boya guys, pila ka buok pa. Wa pa masur nang ikid agaban. To, 12 ni. Nanay bagong binuhian pa Gabriel guys, na 12 ka buok. Mana pa ni amang kuan nagtuwa, kahit palitan og tuwa sila. Ya, mo na ilang amahan, mo na breeder. Breeder. Naman sila na yung sunod-sunod din mo pa dir. Kaingan sila ikaw may amahan nila. Ikaw may siltuwa. Kaingan sila ikaw may amahan. Na, tambutungan na. Kimuskad. Nakakabati. Tuk-tuk. Tama naglang mama. Kando ha? Hindi na ilang ina guys. Oh, ngano ba? Sige naman kag piniktin. Tata ka na.